sa panahon sa atong balatian nga moabot sa atong kinabuhi. Mintras nga kita kinabuhi nga adunay pagkadunot, mubati pa kani og sakit. Aduna kitay masumbungan. Ginoo, pinaagi sa imong gahom, ako nagatuo na kining balatian nga akong gibati karon. Mawala kini pinagi sa imong gahom sa ngalan ni Jesus. Naobserbahan ninyo na mga igsoon. Kitang tanan nga nag-alagad sa Dios. Nasayod kita nga kanang tanan mga igsoon. Inigpangayo na to sa Dios adunay katubagan. Sama sa naitabo kaganina sa kuha. Na review ko kay itong mamiaging mga adlaw wala gid mabutang sa kung una-una nga magmensahe ko karon kaya nabutang sa kung una-una labi na pagabot na sa Biyernes. Murag gaduha-duha ko may tungod ba sa ato karong mga gimbuhaton. Una, sa ubos nga murag layo ang ilahang pagbati. Di ako una na si Brother Silo ilang magmensahe. Karon gabi sa pagkaday mo katulog, kuan kana murag dili ka ginawa. Mukaon ko sa kong misis nga takilid kay di ka kagay murag sagunto ko ba. Pero saya tong pagpaminaw nga mura kog nag-ughap. Pero sa ako tong gibati wala tungod kay nagdamgo baka ko ato kay mura gamata man ko. Murag wa gani ko natulog. Ang mensahe nga mailah ang buka mayong kahoy pinaagi siyang bunga. Mao nga sa pagkabuntag akong gipangita ang maong bersikulo asa ni siya mabasa. Dito nagbasa ko mga igsoon. Nigibati na ko ang sakit sa akong likod. Nalain ko pag mubati ang sakit sa akong likod. Hindi ko kaginhawa. Muto nga nag-ampo me. Higda ako gipadot sa akong message sa prayer. Itubag sa Dios mga igsoon ang among mga pag-ampo nganuman. Mga anak kita sa Dios. Mga anak kita sa Dios. Pangayo kamo bisan unsa pinagi sa akong ngalan kay kanang tanan akong pagabuhaton. Amen. Nalaygon kayo ang Dios mga igsoon.